Wala po na yung mga diskargaw niya guys. 600 bucks. Kaya mong driver. Lodiga 4 ni guys. Wala po na yung mga trabahoon ron. 50 kilo na. Morning kasagingan sa Tadiko. Lapad kayo. Tambok yung mga saging. Wala akong kauban. Mga driver. Ano yung driver no? Ibalibara na is mental ni. Lima na bagaso ka o nun. Papamahaw ni mo di mamahaw. Kaya income ko rin smell, dinagil mo kao. Ha? Punta na dia. Sa katrak na pala mga baon ron. Dili na may sulod ang budigahan eh. Dako kayo ni sulod. Wala po yung naguyod og saging guys oh. Ano na itiguyod sa saging. Ano oh. Mao to itiguyod. Mga binulig nga saging. Mga 300 kabulig o 200 kabulig na giguyod niya. Dado na sa pakingan. Paraw. Sa pakingan na padong. Taas kayo na. Dili na mo na ihabwa guys. Budigahan eh. Ako kayong budiga. Ako kayo.